Ka-journey, real talk ta karon. Kung dako ka og pangandoy, kasagaran katawan ka sa gagmay og pangandoy. Og kasagaran, dili na sila kontra. Pamilya pa gani usahay. Mga kaila, mga tao nga duol sa imong kasing-kasing. Dili kay daotan sila, dili kay gusto kanila pildihon. Pero tungod kay ang kinabuhi, nagtudlo nila og survival. Dili possibility. Daghan nato gipadako nga ingani ang linya. Pag practical lang, at least nakakay trabaho. Ayaw na pangandoy og taas. Og tinuod ta ha. Dili ta pwede mo basol nila. Kay kana nga mindset, mao na ang nakabuhi nila, mao na ang nakalusot sa ila sa lisod nga panahon. Pero mao ni akong realization ka journey. Lahi ang pagka-practical ug lahi ang hinahinay nga pagkawala sa kaugalingon. Dili tanan nga safe mao ang sakto para nimo. Ka journey, pamalandong ini. Dili tanang lugar kaya mo dala sa gibugaton sa imong mahimong kaugmaon. Naay mga lugar nga tabangan ka makasurvive. Pero naay mga lugar nga andamon ka para makabot imong damgo. O kasagaran, ang lugar nga mag-andam nimo para makabot imong damgo, dili komportable. Mao nang usahay, murag ikaw ra usa. Ka journey, basig ikaw ni karon. Ikaw ang usa nga nagunahuna og mas layo, nagplano og mas taas, nagandam bisag wala pa kay sigurado. Samtang ang uban nag-relax, ikaw nagtuon. Samtang ang uban nagkatawa, ikaw nag-build. Og moingon sila, grabe pud ka mo overthink. Relax ra gud. Ayaw kaayo ka seryoso. Murag sala na day ang mag-andam sa imong kaugmaon. Ka-journey, paminawa ni, dili ka hambog kay gusto ka makabot imong mga pangandoy. Dili ka delusional kay nag-andam ka mintras sayo pa. Wala ka nagdamgo para muiksya sa responsibilidad. Nagdamgo ka kay kabalo ka nga pohon. Naay mga tao musalig nimo. To be successful, dili na magsugod kung nana kay titulo. Magsugod siya kung mag-decide ka nga dili pwede ma-burn out sa karon. Og ka-journey, kung nag-inusara ka karon nga season, dili na silot. Kana ang presyo sa pagpili nga mahimong usa ka tawo nga kasaligan sa imong future family. Hunahunaan ni gamay. Naay tawo nga sa una wala ka gisuportahan, wala gituohan o gikatawan. Pero nipadayon ka. Dili kay sigurado ka, kundi kay responsable ka. Pohon, ikaw na ang mahimong sandigan. Ikaw na ang mahimong proteksyon. Ikaw na ang mahimong panalipod sa imong pamilya. Og ang mga tao nga ni katawa sa una, sila ang moingon, lahi ra gid ni siya sa una pa. Dili tanan muklap sa imong vision, kay dili tanan kaabot sa imong destinasyon. Kung mas dako ang imong damgo, mas gamay ang crowd. Ka-journey, loneliness is not a sign you're lost. It's a sign you're early. O gamay ang humor lang ha. Kung tanang tao mutuo dayon sa imong damgo, maybe it's not big enough. Kay ang tinuod nga big dreams, kasagaran, makalibog sa mga wala pa katanaw sa unahan. Ka-journey, mao ni akong action para nimo. Karon, bangutan imong kaugalingon. Asa ko nagpabilin karon? Sa lugar nga komportable o sa lugar nga maghimo nako nga mas lig-on? Unsa akong ginabuhat karon nga akong future self mo pasalamat. Bisan gamay lang, bisan usa ka desisyon, sugdi karon. Kay sa katapusan, ang dako nga pangandoy dili para sa ego. Para na sa responsibilidad, para na sa legacy, para na sa mga taong wala pa nimo makit pero pohon musalig nimo. Kung nakarelate ka ani ka journey, like kung naa kay damgo nga dili pa kaayo sabton sa uban. Comment padayon kung napili ka nga mag-andam, dili maghulat. Share ni kung naa kay kaila nga kinahanglan makadungog ani karon. Push yourself. Kay kung dili ka mo push sa imong kaugalingon, kinsa man day. O gayo kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13.
I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon ka journey.